Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Ang atong usa ka igsoon si Brad Samuel, pamatpon mo abot og ihatag ko kamo sa akong kauban. Kumusta usab kaninyo mga kahilan ug mahal na mo nga mga tigpaminawan ug mga kaigsoonan? Sa gihapon kininyong alagad, badulusan o panta, katambayayang usab karon sa pagaton na sa yakan ninyo sa mga kamaturan nga maoy makapaghatod gayod kanato ngadto sa tinuod gayod nga kaluwasan og aron sa pagpadayon sa unahan. Kay wala pa man usa nato ka kauban, ibalik ko lang kamukang Brother Cesar. Bueno, karon Brad, bubot panta tungod gato pa magipaabot ang atoong sa ka-ikso, no? Sa nga magwali si Brother Samuel, wa pa man siya makaabot base nung na-traffic siya, no? Kung sa dili pa din na ito, sugdan Brad, bubot ang ato ang programa. Ato sab nga ipahibalo karon sa ato ang mga kaigsoonan. Nga doon na kita'y emergency meeting karong adlawa tungod kay si Reverend musakay karong gabi paingon diri sa siyudad sa Sugbo ug mag-run off siya sa atong makaigsoonan dito dapit sa Bohol. Huwag ka muna sa Bohol, panganda mo diha kay si Reverend mo na diha uban sa mga magwali o gingom na sab hindi ka human sa Bohol mo ato si Reverend sa Toledo aron sa pag-run off sa mga kaigsoonan po diha o mo ato po sa Bugo aron sa paghimamat sa mga kaigsoonan gihapon nga dugay-dugay na nga wala gyud si Reverend maka duaw diha no sa pag-run up sa ato ang mga kaigsoonan. Akong usbon kutob sa nagpatalinghog karon aduna kitay meeting karon ikahuman sa wali dito sa ato ang chapter sa chapter house dito kang Chupilo, Sibilya. Huwag akong panghinaot o among panghinaot nga makatambong kamo tungod kay importante man kini nga makatambong kamo aron atong hisgutan kay karong gabi mulo musakay sila sa barko paingon diri sa Cebu mao nga pinahanglan nga magpreparar kita nga kaigsoonan namo diri sa audience sa Cebu sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM ug mao lamang kana ang ako mga pagpadangat pagpahibalo sa ato ang mga kaigsoonan nga membro sa PBCM nga akong usbon si Reverend ugma moabot gikan siya sa Cagayan de Oro muanhi sa Cebu paghuman mato sa Bohol paghuman sa Bohol mobalik sa Cebu mato na pod sa Toledo paghuman sa Toledo mato na pod sa Bugo aron sa paghimamat sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM ug maulaman kana ang among pagpahibalo sa tanan nga mga membro dinhi sa Cebu nga duna kitay meeting karon ang mga alas 2 ug akong panghinauton nga makatambong kamo ni ana ug ang ato karon nga paghisgutan Brad Bubot Panta mao gahapon ang pagpadangat gihapon sa ato ang nasugdan nga itong aging Domingo ato namang natunan nga doon nag-i tutulo nga Amahan, Anak o Espiritu Santo o sa ato ang pagpahibalo o sa ato mga pagtudlo sa dinhi sa inunta sa ato ang pagtuon dinhi sa maugahapong istasyonan nga kita nagpahimatuod kalabot na sa Espiritu Santo sa ikatulong persona sa Dios. O kaniya karon si Brad Samuel, may abot na. O ako ihatag kaniya ang microphone alang sa pagpangumusta gyapon o pagpanghimamat. Kumusta o maimbuntag gyapon kaninyo mga kaigsoonan no, nga nagsunod nining mga programa, mangaling itong lamdag sa kinabuhi. O karon si Brother Samuel Montemayor, padayon gyapon kaninyo nga magadapit kanunay sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tungura. O ihatag ko ni Brad Cesar pagbalik aron pagisgot sa tema nga among pagadadon nga kaninyo. Ato ang pag-iskutan karon Brad Samuel mao ang paghatag gihapon sa pagpadayon no sa pagtubag tungod kay dili nato malalis o dili lang pud ikalain sa mga pastor o sa mga ministro kamo magwawali kamo pastor ministro magwali kamo sa Dios pero dili baya pud tanan nga nagwali og Dios nga tinuod na usa lamang ang pagtulunan nga gitukod sa atong Ginoo dili kay daghan
Karong panahon na sa to pa Brad Cesar dili tanan nga nagdaladalag Biblia tinuod na ang ilang tinuod sa pagwali. Oo, mga makadungog sa mga radio station na Abacus TV dili ingon ana nga tinuod na sila nga nagkupot og Biblia atong usisahon og susihon nato kung ang ilang pagpamatuod og ang pagsabot sa Biblia. Nasibo ba sa buot ipasabot tiha sa Biblia? Kami din he sa amo ang kaugalingon naa nagkuan gapon kami sa Biblia ang amo ang pagtudlo pinasikad gapon sa Biblia no. Pero dili tanan kuno mo ayaw lang sa pagtawa kay Biblia nako sa radyo kanang tinuod na sa kuno ng gingon sa dunay mga tao nga dalami ko wala kay matudbas sa Biblia kuno akong unahon sa pagbasa o agi paguna lugar sa pagbasa nga sa amo nang gingon nga dili lugar tanan nagamit og Biblia kanang tinuod na nga sila nagdala mo sa rinda lugar sa kamaturan. Pero importante nga kinanglan na apoy mga maghimo niya na dunay glamiton ang Dios niya na para maghimo mga sa mga bulaton para may bawaan sa mga tao nga niining panahon nga nakaroon na anadeta sa kapanahunan sa Espiritu Santo niya. Oh. Pero dilitanan nga nagamit sa Biblia ilho ni mo nga tinuod. Pero importante na mga mahal na mo nga magsulat. Okay na may magawali ang ginuog yun. Oh. Kay matudpas Roma sa iyang Kapitulo 10 kung atong basahon ng mga igsuna agig pag-una nga sitas abli sa atong tema karon sa versikulo 14 hantod sa 15 gingon apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhoi ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hingdong kay busa kinanglan nga duna puy magwawali gidi ay ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali. Pero tanan ba pod nga nagdaladalag Biblia sa kunang gingon kaganina kanang maunay kanang imong sabton nga kana sila nagdalas rinda sa kamaturan idili tanan mga kaigsoonan mo na ibantayan ninyo nga naman tud kay matud pa ang gitagaad katungod katulamang mga pinadala matud pa sa versikulo 15 kun natong ipadayon sa Kapitulo 10 sa Roma Brad Jamil o Kapitulo 10 sa Roma na Brad Cesar Brad Panta ug unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kun sila pinadala ingon sa nahisulat katahom gayud sa mga tiil sa mga nagawali sa mayong balita busa dili tanan di ay mga magsunod pero importante nga dunay mga tao nga muhimo sa mumbulaton sa pagwali pero dili tanan sa ako nang ingon nga kumo nagdala mog Biblia kamo na mo nagdala sa rinda sa kamaturan kanang matud pas gipakita sa Biblia kadtong makahimo sa maong paghimo sa mumbulaton sa pagwali kadto lamang mga pinadala ingon sa nahisulat. Tinuod ka na, Brad Samuel, no? Tungod kay kita, diskumpiyado ka ita kay nga, no? Kita nasayod magutas Biblia, God. Muna, hinungdan nga kining amoa, dili lang po di kasakit sa mga pastor o sa mga ministro. Kamo, ang inyong kausa, muluwas mo o kalag. Pero dili rabatan ng pastor, di puta ng mga ministro, nga gidala lang nila ang ngalan ni Kristo, pero ang ilang tumong, panapion ang mga membro. Tinuod man na kay usa ka na sa gisulti sa nga pastor nga akong kag-istorya nga grabe ang ilahang gihimo sa pag-atik-atik nga tos mga tao o mga membro nila nga diin makakwarta lang sila himuan nila pag-ampo para sila makakwarta kunuhay na ilahang gitawag og mga problema sa ilahang kunuhay mga sakop ilang ampuan muhatag po dayon og kwarta ingon ana ang gimmick karon nining panahona tungod kay dili na to malalis nga ingon ana gyud panginabuhi ko ng ilaha pero mao lagi nagingon importante ang magwali kay wala ang magwali usa nato papakasayod sa imong tagaluwasan diha sa Dios sama sa panahon sa amahan kinsa man ang gigamit ni Jehova mao si Moses hanto dito sa kang Nui gihimo silang mga inuntang nga mga gitawag og mga sinugo aron sa pagpadayag sa kamatuoran sa panahon Kristiyano si Kristo gipadala nga instrumento ang mga tinunan sa Espiritu Santo sab naasad gihapon ang iyang mga magwawali nga mao'y mapasabot kung unsa ang but ipasabot diha sa Biblia sabaan ni karon
Inaay mga reliyon karon, daghan kayo ni. Sabon again, United Pentecostal Church, o guban pa nga mga nagkalaing nga mga pagtulunan, sama kang kibuloy. Dilis lang mo tuog Trinity. Pero daghan naman na natunatunan din eh. Kaya ang ilang pagpamatuod ba sa Rabobot Panta, nga usa lang lagi ang Diyos, dilis lang mo tuog, na mutuos lang na Espiritu Santo, pero dilis lang mo tuog nga Espiritu Santo magpakatao. Mo man na ron, nga karon, ang ilang gimo, nagbasa po o Biblia sa manini karong ilahang basahon kining Juan kapitulo 14 versikulo 6 ug 11 nga kini ilang gipamatud-an daghara ba ang na lingla pod ining pagsabota sa pagpasabot pod sa mga pastor ug ministro nga dili mo tuo nga dunay tulo ka persona amahan anak ko Espiritu Santo kay ang ilang pagtuo nga usar ra gyud ang Dios na asa man sila mokuha ni ana nga ang ilang himuon brad Samuel nga si Kristo maura na si Jehova maura po na si Kristo maura po na ang Espiritu Santo. Doon na sila gihimo nga mga bersikulo brad Samuel nga usahon lang nila ang amahan maura na si Kristo, ang amahan maura na Espiritu Santo, si Kristo ilan lang bali-balihon ba si Kristo maura ng amahan, si Kristo maroon ng Espiritu Santo. Noon na po yung mga sitas nga ilang ibasa brad Samuel, nga ila pong ipamatudan, nga usara daw kuno, wala naging kuno yung lain. Huwag asa sila mukuha na brad Samuel, kanyang kasaysayan ni Pilipi brad Samuel. Nga sa Juan Kapitulo 14 versikulo 6, kung si yung sabay ato mabasa di brad Samuel, nga muna usa sa gikuptan sa mga born again sa United Pentecostal Church, sa mga wanis, uguban pa nga mga pagtulunan, nga usa lang daw ang Diyos na ay ilang ibasa brad Samuel, pero ang ilan namang pagsabot, dili naman mao. Kung sabay mabasa na ito, Brad Samuel. Aniya, Brad Cesar, basahon taning ingon mo nga sitas nga mo po ni gibasihan yung lugar sa mga tao nga nagagamit po. Nagwali, nagpamatuon. Nga, ang Diyos daw, usara yun. Kay kumo, gigihusgutan man good sa Gis 30 sa Juan. Nga, ato naman ang natubag atong Meging Domingo. Busa, no, kini, ako, usa. Akong amahan, usara. Kani, ang usa lugar sa ila, sitas po, gihapon. Sa Juan, sa yung Kapitulo 14, versikulo 6, hantod sa versikulo kaning 11, ang atong pagbasahon inyong patalinghugan mga kaigsunan. Si Jesus mitubag kaniya, ako mo ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Sa utso lang, sa utso kay kini sa kuan man ni si Kristo gi tugaan man ni Kristo nga siya ang dalan ug kamaturan. Si Aritas kang Pilipi ilang gigamit nga sitas. Sa saya ni Pilipi mo ni ang ilang gigamit sa mga higala usab nato nga nasubang mga pagtulunan o reliyon nga ilang gibasihan nga usara. Matod pa usara gyud si Kristo ang Diyos, ang amahan ang Kristo ug ang amahan ug ang Espiritu Santo maura tungod nining mong sitas nga ilang gibasihan dinhi sa bersikulo 8 susugot og si Pilipi mingon kaniya Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug iguna kana kanamo matud pa ni Pilipi ngadto ni Kristo. Si Jesus mitubag kaniya mao itubag ni Kristo. Kadugay kunang pakiguban kaninyo kaninyo og wala ka padiay makaila kanako Pilipi ingos Kristo niya na. Ang nakita kanako nakita sa amahan. Naunsa bang miingon man ikaw ipakita kanamo ang amahan ingon matud pa ni Kristo kay nangit ningon lagi si Pilipi nga kanang gusto siyang makita sa amahan. Pero ang ingon ni Kristo tubag nga ang nakita kuno kaniya nakita kuno sa amahan padayon tas Jesus. Wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa amahan ug ang amahan aniya kanako matud pa ni Kristo. Ang mga pulong nga akong gisulti kanimo wala koy isulti kini sa kaugalingon kung pag bulutan hinunoa matud pa ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako ingos Kristo siya mao ang nagahimo sa iyang buhat tuho matud pa tuhi ako ninyo nga ako anaa sa amahan matud pa ni Kristo ug ang amahan ania kanako o kun dili man matud pa ni Kristo tuhi ako ninyo tungod sa maong mga buhat. Sumo na ang usa sa ilang mga sitas brad Samuel nga gigamit nga si Kristo maura na si Jehova si Kristo maura po na ang Espiritu Santo. Mo na ang usa sa sitas nga ilahang tudlo pod nga to sa ilahang mga miyembro nga usa ra lagi daw. Kay ang nakakita matud pa ni Pilipi ipakita ka na mo ang amahan iguna ka na alang ka na mo matud pa ni lugar niya dito kang Kristo nigtubag si Kristo kadugay na nako uban-uban ninyo Pilipi wag gapong ka baka ilan ako
ang amahan matud pa ni Kristo ang nakakita kanako nakakita sa man so giisabot pud sa ubang mga pastor ug sa mga ministro ayaw ra ninyong ikalain bisan og madako ning among tingog pero dili ni kay nangasaba mi ngamo ang pagpanghugot lang sa katarungan. Muna nga, mangayo lamig pasinsya kung pananglit na lugar, madako ang among tingog, tungod ka na sa pagpanghugot ba, sa katarungan ba. Pero wala may masuko ninyo. Kaya ang amo ang tuyo, mauman ang pagluwas ninyo sa hustong pagsabot diha sa Biblia. Kinahanglan, luwason mo na mo. Kaya kami nagtuo nga kining, amo amaog yun ni ang tinuod. Kaya kung naa may galing, inuntang sayop ni amo ang pagsabot, pwede man nga makahatag mo og text, magpadala mo diri og unsa diha para lang yun nga moingon mo nga adili man na mauna inyong pagsabot mga ministros PBC, mauni ang among pagsabot, pwede na namo na tubago na inyong mga pangutana, magpadala mo sa text lugar diri. Karon, ni ata sa punto. Mamatod pa ni Kristo, lugay na kong uban-uban ninyo Pilipi, wag hapong ka makakita sa man, ang nakakita nako, nakakita sa man. Nagisabot sa mga pastor o mga ministro sa mga oneness o guban pa nga United Church of Christ o Pentecostal o guban pa nga mga reliyon o sara lagi ko nuna kay matulpan niya Christ, ni nila Brad Cesar nga nung ningus Kristo nga ang nakita kanako nakasamahan nakita kanako nakita samahan tuod kay matulpan ni Kristo o God ang tuod kay ang naa sa sulod daw naa daw sa sulod niya o, so karon ato susihon o yung konklusyonan nga maura lagi ang amahan o Kristo. Karon, ato aning tubagon, Brad Samuel. Brad Bobot Panta, sa unang Korinto, Kapitulo 3, Versikulo 16 o 17, ang amahan ba pwede bang musulod? Bisan asa siya, sumala sa ato makitang pahayag sa Biblia, pwede ba ang amahan nga musulod siya? Sa lawas sa tao, Brad Cesar. Sige, pasaha, Brad Bobot Panta. Pwede ka na, Brad Cesar, atong pasahon ang nakasulat din sa unang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 16 nga to sa 17, matod pa din eh. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, iya paglaglago sa Dios. Kay ang templo sa Dios, balaan o kanang templo ha, mao kamo. So ang Dios, pwede di ay siya musulod. Kay matod pa sa gibasa ni Brubot Panta, wala ba kamo masayod nga kamo itimplo sa Dios? Ang Dios pwede makatimplo. Pwede gali nga ang Espiritu sa Dios mutimplo dias mananap. So, ingon na nga itong nabasa, nga matod pa, wala ba kamo masayod nga kamo timplo sa Dios? Og ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo kun adunay mulaglag sa templo sa Dios siya pagalaglagon sa Dios kay ang templo sa Dios balaan og kanang templo mao kamo pwede mo insert mabusa mo ato gingon ni Kristo nga ang amahan niya sa sulod nako pero dili sabton nga si Kristo mao ra ang amahan tinuod kana Brasis oo kato ra gyud na ato man gyud na ipatugkad karon Brad Samuel karon ang pangutana. Kaya ang Diyos makahimo maday sa pagtimplo, Brad Samuel. Pwede ba nga ang Diyos muhimo gani sa pagtimplo diha sa mananap? Nabatay maligong pruiba sa Numeros 22, versikulo 27 o 31? Ha? Pwede ang Diyos mutimplo. Ha? Bisan asa siya, himuon na niya tungod kay ang Diyos. Mahimo niya ang tanan. Sumala sa atong makitang payag sa Biblia. Nabasa Biblia, Brad Samuel, nga bisan ang amahan, makahimo gani pagtimplo sa mananap. Musa ba itong maligong pruiba? Nga itong ihatag nga to sa atuang mga viewers o sa mga pastor o sa mga ministro nga gisabot nila nga si Kristo maura kuno na si Jehova o si Jehova maura na si Kristo. Brad Cesar, basahon ta ang Numeros 22 sa iyang kapitulo 22 o niya 27 nga to sa 31 hantun sa 31 no, ang atong pagbasahon gingon din eh o nakita ang asna o oh, matod pa sa 27 o nakakita ang asna sa manulunda ni Jehova o milubog siya sa ilalom sa balaan og misilaob ang kasuko ni Balaam og ibunalan niya ang asna sa iyang sungkod katong kay nasuko lagi ang kuan ni Balaam no si Balaam oh ibunalan niya ang asna sa iyang sungkod sa 28 og gibuka ni Jehova ang baba sa asna
ug siya miingon kang Balaam, unsa bay nabuhat ko kanimo nga gibunalan mo man ako niining sa makatulo gyud. Okay, sige, padayon batinibe. Og si Balaam miingon sa asna, kay gitiaw-tiawan mo ako, maayo pa unta kung may espada sa akong kamot, kay karon gipatay ko na unta ikaw. Matod pa ni Balaam, og ang asna mingon kang Balaam, dili ba ako imo nga asna sa ibabaw sa nagkabayo kasukad na ikaw nagahupot kanako. Hangtod ni ining adlawa imo nga asna, nagbatasan ba ako sa pagbuhat og ingon niini kanimo? Og siya mingon kaniya, wala. Sige. Sa 31 pa dayon ta. Unya, gibuka ni Huba ang mga mata ni Balaam, og nakakita siya sa manulunda ni Huba nga nagtindog sa dalan nga may espada nga linaas sa iyang kamot, og siya miyukmo og miduko. So nining puntuha sa atong sa imong gibasa, Brad Samuel, nga matod pa og nakita ang asna sa manulunda ni Jehovah, og mi lubog siya sa ilalom ni Balaam, og misilaob ang kasuko ni Balaam, og gibunalan niya ang asna sa iyang sungkod, og gibukan ni Jehovah ang ba sa asna, og siya miingon kang Balaam, unsa bay nabuhat ko kini ha, dito ni sa si Jehovah, dito sa asna, unsa bay nabuhat ko kanimo nga gibunalan mo man ako niini sa makatulo? So nining punto ha, ang Dios dito sa asna ni ang si Jehovah miingon nga nganong bunalan man ko nimo sa makatulo, kay nasuko lagi ni Balaam lagi, gibunalan niya ang asna, pero kinsa man ang sulte dito sa asna? Si Jehovah. So makahimo di ay ang Dios, bisan asa siya mo templo, makahimo gani ang yawa gani ang Dios pa bay dili makahimo? Isa unsa bang paagi, Brad Bobot Panta, ngano man nga ang Dios makahimo man sa pagtimplo bisan sa tao, bisan pa sa mananap? Iunsa baday ang Dios? Mayo tingali mo basahon ang Lucas kapitulo 1 bersikulo 37. Ngano makahimo man ang Dios sa pagtimplo? Nakahimo gani ang Dios pagtimplo diya sa tao, diha paka kang Kristo nga iyang anak? Mo man ay problema karon, kay ang ilang gigikuptan bad bubot panta nga komo kay si ang Hihuba na asa sulod ni Kristo, ila dayong gisabot nga si Kristo og Hihuba maura. Di man na may mao, lain ang Kristo, lain si Jehovah. Ato raman gud na mapamatud ang karon, isa unsa bang paagi, Brad Bobot Panta, ngano man nga makahimo man ang Dios sa pagtimplo da sa tao? Unsa bay ato mabasa diha sa Biblia? Kuamo ko imposible sa Dios, Brad Cesar. Ato lang masahod dinhi sa Lucas 1 sa bersikulo 27. Kay sa Dios walay butang nga dili mahimo. Kita mo na, walay butang nga dili mahimo sa Dios, mahimo niya tanan. Ang pagsulod pakaha sa Dios diha kang Kristo, nganong dili man na mahimo? Pero giun sa paglubag sa pagsabot sa ubang mga pastor, giigo nila nga kay naama lagi matupan ni Kristo ang ama ni asa sulod nako, ilang gisabot dayon nga si Kristo o ang amahan maura, kay naama kuno sa sulod, pero dili man asabton komo kay ang Dios misulod dito kang Kristo, ha? Sila usara. Dili, lahi ang amahan, lahi ang anak. Mao ka ng ato ang mabasa karon, ato man ipatinaw. Nabay mabasa na to, Brad Samuel, bisan gani ang yawa, makahimo gani sa pagsulod ya sa tao, nabay mabasa na to sa Biblia, para ato yung makumpirba nga ang Dios gani o ang yawa gani nakahimo gani pagsulod diha sa lawa sa tao, ang amahan pabaka dili pwede mo sulod diha sa iyang anak? Nabay ato maligong proba nga ato makita episode 2:2, Brad Samuel, nabay ato makita ang pahayag nga bisan gani ang yawa makahimo gani pagtimplo o musulod diha sa lawa sa tao, ang Dios pabaka dili hinoon?
Ania Brecisar, basahon ta ang sitas nga giingon mo nga sitas sa episode 2-2, no? Mm. Nga bisan pag gani ang yawa, makasulod, gani, pwede. Timplo. O, diha sa lawas, sa tao. Diyos, o, sa mga ang Diyos. Butang, nagamanan din ang Diyos. Mahimo sa Diyos. Kaya naagunas 19:26, mm. Sa tao dili ni mayo, pero ang sa Diyos. Sa Diyos ang kanan, tanan, mahimo. Mahimo, busa. Correct. Kung ang yawa, kung ang Diyos makahimo pag timplo nga to sa tao, sa lawas, sa tao. Bisan ang yawa, gali. Bisan pag yawa, o, sa 2-2, ako nang giingon. Universitas. Nga ni ini matulpa sa episo nawag nagagawi kamo kaniadto uyon sa pagi niining kalibutan na uyon sa pag sa magbubuot sa ka, sa mas kagamhanan sa matulpa sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilo kita mo na nagalihok ang mga tao ang nagbalihok sa mga tao mga spilon mao ang espiritu nga kanang matudpa sa atong nabasa nga nagagawi kamo pinaabi o kaniadto uyon sa pinagi ni kalibutan uyon sa magbubuhat sa kagamhanan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang naglihok diha sa mga tao masupi kinsa man lugar ang naglihok da sa tao masupilon di ba ang yawa ha pagka maingon masupilon o di siyempre kinsa man lugar ang nagmando nana di ba ang espiritu sa yawa karon ang yawa ba po makahimo ba po siya sa pagsunod diha sa mananap bubot panta Marcos Kapitulo 5 versikulo 1-13 mayo tingali ato ni ipakita diha sa ila aron ma-differentiate nila nga ang amahan pwede gudi ay makatimplo diha sa anak pwede mo sulod sulod gani siya sa mananap ang yawa gani makahimo gani pagsunod sa tao ug ato pong ipahayag di babubot panta doon na ba po'y mabasa na to gabisan ang yawa musulod di as mananap be atong basahan din sa Marcos sa iyang kapitulo 5 uno nga to sa 13 uno nga to sa 13 ingon ini ang atong matagan ng mahal nating Paminuan ug unya nahiabot sila sa pikas nga dapin sa lanaw sa kayutaan sa mga herasinhon ug sa paghikawas niya sa sakayan gisugat siya sa usa ka tawo nga gikan sa mga lubong kini siya may mahugaw nga espiritu og nagpuyo sa mga lubong og wala na bisan kinsa pa nga makagapos kaniya bisan pa pinagig tarikala kay sa makadaghan nagipusasan siya sa mga tiil og siya gitalikalaan apan igo lang niyang puto-putoon ang mga talikala og balion ang mga pusas og wala bisan kinsa nga arang makabuntog kaniya Magabii og maadlaw ato siya sa mga lubong o sa kabukiran. Magsinggit kanunay og magbunog siyang kogalingong lawas pinagi sa mga bato. O sa pagkalinggat niya kang Hesus gikan sa layo, siya bidalagan ngadto kaniya. O misimba kaniya. O nagsagit siya sa makusog nga tingog nga nagingon. Unsay imong labot kanako, Hesus anak sa labing halangdon. Tugod sa Diyos, mga moyo ako kanimo, ayaw in taon ako pagsakita. Kaya si Jesus, nakaingon man ugod kaniya, gumula ka sa tao, ikaw espiritu nga mahugaw. O si Jesus, nangutan na kaniya, kinsa may imong ngalan. O siya, mitubag nga nagingon, ang akong ngalan mao si Legion, kay daghan man kami. O nangamuyo siya pag-ayo kaniya, nga unta dili niya pag-abugon sila sa gawas niya itong yutaa. Og dito'y usa ka dakong panun sa mga baboy nga nanag-unga diha sa bakilid. Og kaniya nangamuyo ang mga espiritu nga nanag-ingon. Padtoa kami niya ng mga baboy og pasudla kami kanila. O, kita mo na. Og iyang gitugutan sila og ang mga mahugang espiritu ng gula gikan sa tao og misulod sa mga baboy. Og ang panun nga may gidaghanun nga mga duha kalibo mihaguros pagdulhog sa pangpang ngadto sa lanaw og nangalomo sila diha sa lanaw. O bisag diala ng puntuha, so nakita na to nga si Legion gisudlan sa dotang espiritu pero nihangyo si Legion nga to kang Kristo nga ang niya sa sulod na mo ba dito na lang nas mga baboy. So ingon ana ang nahitabo diha sa atong makitang payag sa Biblia dili ko mo nga ang Dios misulod diha sa lawas sa tao kang Kristo dili sabton nga si Kristo o kang amahan maurad lahi ang anak lahi ang gitawag og amahan ato ra man ang mapulbahan sumala sa atong ipakitang payag sa Biblia karon ni akita Brad Samuel
Unsa ba ang dugang natong ipahayag? Hatagan nato bersabil og example. Nga dili ko mo kay ang amahan misulod dito kang Kristo. Nahimo na si Kristong amahan kay sample gani nato, di ba? Ato ang mangyatag sample. Samar kun sa tubig. Ang tubig gisulod sa baso. Asan tubig? Tuas baso. Dili sabton nga ang baso nahimo ng tubig. Lahi ang gisudlan, lahi ang misulod. Ang misulod tubig. Ang gisudlan baso. Dili sabton nga ang baso nahimo ng tubig. Lahi ang tubig, lahi ang baso. Ingon ana ang sample nga amo ihatag diha kaninyo. Karon ang atong pribahan nato ni Brad Samuel. Kini bang Hesus Kristo ato bang ikapakita nga lahi gyud ang anak ngadto sa amahan? Lahi atong usbon ang amahan, lahi siya sa anak. Naaba kitay dugang pruba nga ato makitang pahayag buhat 9:1-5 Brad Samuel. Atong ipakita ngadto sa mga pastor o sa mga ministro. Ayaw ninyo sabta nang naa sa inyong gisaliga ng Juan 14 bersikulo 6 ngadto sa 11 nga matud pa ni Kristo, nga matud pa ni Pilipi, ipakita kanamo ang amahan kay kana igo na alang kanamo sa tubag ni Kristo. Kadugay na kong uban-uban ninyo Pilipi, wa pa di kakakita sa amahan. Ang nakakita ka na kong nakakita sa amahan. Gisabot sa mga pastor nga ang Kristo maura ang amahan. Uy, dili in town, uy. Akong usbon, dili ko mo kay ang tubig isulod sa baso. Ang baso nahimo ng tubig, lahi. Ang gisudlan, lahi pod ang inunta ang misulod. Bire, basa Brad Samuel ang buhat 9, 1 nga to sa 5. Aniya Brad Cesar, basahon taning buhat sa iya kapitulo 1, ngantun sa 5 ang atong pagbasahon, no? Matunpa sa atong nabasa, mabasa sa Biblia. Apan si Saulo nga na matunpa nga nagpangusmo paghihapon, mga nagpangusmo paghihapon mga hulga sa pagpamatay lugar batok sa mga tinunaan sa Ginoo ni adtong sa labawng saserdote. Og nangayo kaniyag mga sulat ngadto sa mga sinagugas sa Damasco aron nga kun adunay digtoy makablagan ng mga iya nining dalana, matud pa sa atong nabasa nga mga lalaki o mga babae iyang mataral sila nga ginapos ngadto sa Jerusalem sa 3. Og sa naglakaw siya sa nagsingabot siya sa Damasco o sa kakahayag gikan sa langit kalit nga matud pa nga pagsidlak libot kaniya katong niadtong napita lugar sa Damasco. Og natumba siya sa yuta og iyang nadungog ang tingog nga nagingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako o mo ako? Og siya mingon, kinsa ka ba Ginoo? Og siya mitubag, ako mao si Hesus nga imong ginalutos. O matud pa mo na ang tubag lugar sa ni kanang Pablo sa diyang gipangutana lugar siya sa usa ka tingog nga siya kuno mingon ang kanang iyos Pablo kinsa ka man Ginoo. No, niya ang tubag sa katong tingog ug siya mitubag, ako mao si Hesus nga imong ginalutos. Karon naa ato sa nang unahon. Karon parang gyud nga ato yung ikapakita ang bugat gyud nga rason nga lahi si Hesus, lahi si Kristo, lahi ang amahan. Basa ra gud madbubot panta ang Juan 5:37. Unsa bay ato mabasa dia ang Juan 5:37? Si Kristo og ang amahan maura ba na? Atong basahon ang nakasulat. Kay aron mulusot sila 5. Ang mga pastor og ang mga ministro nga makaingon sila nga husto gyud ng amo ang pagsabot nga si Kristo maura ng amahan, ang amahan maura na Kristo. Kay ila laging gisabot ng diha sa mabasa nila sa kasaysayan ni Pilipi ang Juan 14 bersikulo 6 ngadto sa 11. Pero aron gyud sa pagpamugat nato Brad Bubot Panta, ato man nakita nga naa gyud Kristo. Ang Kristo ba maura ba gyud na ang amahan? Ato ning ipakita ang bugat nga rason. Na diha Brad Bubot Panta. Dili gyud ni mao ang Kristo ug ang amahan gitawag ni Jehova. Ngano man makaingon man kaana? Niya atong basahon ang prueba dinhi sa Juan kapitulo 5 bersikulo 37. Ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayud nang himatuod na mahitungod kanako. Kamo wala gayud makadungog sa iyang tingog. Kamo wala gayud makakita siyang bayhon.
O kaninyo ang iyang pulong wala magpabiling kay kamo, wala man mutuo kaniya nga iyang gipadala. Matupag sa atong na nabasa sa kasulatan unsa na imong gibasa bro Pota? Juan 5:37. Oh, 37 brad Cesar. Nga, ang amahan nga mao nagpadala kun ako. Ingon diri oh. Dunay amahan nga nagpadala ni Kristo busa. Lain ang nagpadala, lain ang gipadala. O naa sa mangkuhaan ninyo pastor nga si Kristo og ang amahan usara. Lahi ang nagpadala, lain ang gipadala. Kinsa ang nagpadala ang amahan, kinsa ang gipadala si Kristo. Unya ngano inyo mag-usahon na be? Be i-repute ko nuna. O iyo sa paidugang proyba, Brad Samuel, Juan 17:1 ang kamatris. Nga lain yun ang gipadala, niya, lain po ang nagpadala nga mo ang amahan. No, niya o, dili po di nga, nga nang inyon nga mura si Kristo mura ang amahan. Niya o, sa 17:1 niya, kama na to sa versikulo 3, inyong patalingugan gingon. O, sa nakapamulong na si Jesus ni ining mga sultiha, giyahat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit ug miingon siya. Amahan! Ang takna nay abot na busa kun matud pa maora unta ne dili unta nganong tawag man siya amahan dili unta si Kristo muihat hangad dios langit nga aron pagtawag sa iyang amahan nga matud pa ang amahan o amahan ang takna nay abot na kay iya laging gihat ang iyang mga mata ngadto sa langit ngingon amahan ang takna nay abot na pasidunggi ang imong anak aron ang anak maga pasidung kanimo do na poy pagpasidung og lugar sa anak aron pud kuno ang anak maga pusunog magkapasidungog o magkapasidungog po nga dito sa man busa kung maura dili pwede nga maura lugar siya la usahon lugar niya usahon niya o busa tuhagyod ang bot kipasabot maigi pasidunggan niya ang amahan kunya gipasidunggan po aron po pasidunggan po ang anak sa amahan katres niya sa tres gingon o ang kinabuhing dayon mao kini ang ilang pagpakaila kanimo ingos Kristo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong pinadala. Utiman at klaro nga po. Klaro na. Nga dunay amahan nga mao ang putong matuod nga Dios nga nagpadala. O kang Hesukristo nga imong pinadala. Busa, duha ang buot gipasabot. Ang amahan nga nagpadala ni Kristo o si Kristo nga gipadala usab sa amahan. Kaklaro ana o si Kristo mao pang amahan. Nga nun nagyahat man siya dito sa langit ba? Lugar siya siyara lugar dito sa langit. Uy, naunsa man taon ning pagsabot in taon ninyo mga pastor o mga ministro ay pud taon ninyo og anaa pud pagtudlo inyong miyembro. Kini nga mo abaya para lang gyud pagluwas sa inyo ha. Kayo nagwali mo para pagluwas sa inyong mga miyembro kami pod. Dili lang kay ang miyembro luwason nin namo pati paka pastor nga nagtudlo sa sayop. Kay nga pagsabot sa Biblia. Okay na. Nanong usahon man na ninyo? Nagunas Biblia, Bar Cesar, nga kinanglan luwaso na silang mga tao nga dala ni anang mga dili maayong pagtudlo. Oh, doon ay duha kadalan. Oh, niya o? Kay sa Biblia na amang kuy duha kadalan. Nas 16:25 sa Proverbio nga doon ay duha sa kadalan nga daw matarong. Alang sa tao pero sa kuliana na dalan sa kalaglagan. Nga naman, kanang mga tawana nga nasala na niya nang dalan nga daw matarong. Nga nung usamay imong katungdana ni anak isip ka lugar gihimong kasangkapan lugar sa matuod nga pagtulon na si Dios ang katungdana nimo mao ang pagluwas ni anang mga tawhana nga naa ni anang dalana nga matud pa gipakamatarong nila kay nas Biblia Proverbio 24:11 gingon luwason mo kadtong nagadala ngadto sa kamatayon ug kadtong mga naandam na aron pagapatyon tanawa nga sila imong magunitan mao na ang purpose na mo nga luwason mo na mo pastor ay lagi kalain ninyo po nung barba masuko ignon dahil nga wala man mo magtuon og hermeneutic nagtuon lagi mog hermeneutic nagtuon mo sa Biblia pero sa inyong pagtuon sa Biblia wa magkadimao tanawa me nga inyong gainan nga wa may hermeneutic nakapasabot malagi mi ninyo kaklaruan na og sa nakapamulong na si Jesus starring si Jesus ha niining mga sultiha giyahat niya ang iyang mata ngadto sa langit
Og miingon siya, si Kristo ba ning hanga dito sa langit, og miingon siya, Amahan, o nagsampit siya gaman, niya og siya pang Amahan, siya siya rada ito dito sa taas, naa si Kristo sa ubos, o niya ang Amahan to sa taas, niya og siya rada dito sa taas, lugar na buang na lugar apang pinsada ni Jesus. Wa ni mabuang si Kristo, kinsa may nabuang sa pagsabot kamo, ng mga pastor nga nagtudlo sa sayop. Diba? Kaklaro, anak. Amahan, ang takna nayabot na, pasidunggi ang imong anak, aron ang anak makapasidungog kanimo. Nagisgot og anak, nagisgot og aman, asa kuha a pastor, nga maingon mo, nga si Kristo maurang Amahan. Lugan nayabag si Kristo, nga siya-siya raman din ang taas-taas, nga siya-siya rapoy sapit sa kagalingon, wa mabuang si Kristo, kamo ang nabuang pagsabot sa Biblia. Nagdako na, nadako na nun akong tingog ninyo. Karoon dire gayon. Sa ubos. O karoon Amahan, pasidunggi ako diha uban gayod kanimo. Niyan ang kadungganan, nagyuptan ko kaniadto, uban kanimo sa wala pang kalibutan. Pagkaklaruan na, uy, nausa man tao mo mga pastura in taon. Uy, nyadagara ba o nalingla? Nini mga pastura? Daghan in taon di mo maluoy sa inyong mga membro ng tuon ninyo nga si Jesus, si Kristo maurang Amahan, ang Amahan maurang si Kristo. Wa mo ani, ha? Wa si Kristo ani wa mabuang sa pagsabot. Kamoy nabuang sa pagsabot. Ha? Niyat si Kristo langit, ang Amahan to sa langit, si Jesus nas ubos. Nya siya siya ra lugar to dito. Inaunsa mo taon na inyong utok ang taon, ay mga pastora mo, alam mo kasuko ha, kaniha mo ah, pagluwas ba ni sinyo ha, dapat malipay yung ta mo. Karoon niya pa, dugangan pa na to, berbubot panta, City 5, basa ha. Unsa may mabasa ni mo diha, ako naman yung nabasa, berbubot panta, padayo na lang ta, diri na po sa 1:3, kapitulo 3, versikulo 17, ato yun yung, daghanon ginatunig sitas aron makasabot ang mga pastora nga nagtudlo nga tos mga membro nga ilang gihiluan ang unahunas mga membro nila nga si Kristo mauroan ang Amahan tungod anang kang Pilipi nga kasaysayan. Sige. Dini sa 3:3 sa Juan 1:17, Brad Cesar, yun din ang nakapat 3:16 nga tos 17. Wala way kuma na istrita lang na. Ingon din ang nakapahayag. Kay gihugog magayod sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan dili aron ang kalibutan iyang paghukman sa silot kundi aron ang kalibutan maluwas pinagi kaniya. Dunay gipadala. Dunay nga si Jesu Kristo ug lain pud ang nagpadala ini, Francisar. Sure pud mo pastura mo di mo makasabot ana. Kadaghan na itong sita sa mga ipangbasa. Be, karoon pa lang kamo mga pastor ba? Masuko na ba dahil mag maigo na inyong doktrina? Ngano din man ninyo nibasahon sa inyong membro? Aber, ngano din ninyo nibasahon? Kay dinhi mabunggo ang inyong prinsipyo baruganan sa inyong pagtulunan nga nagkupot mo sa pagtuo nga si Jesus maura ang Amahan, ang Amahan maura na si Jesus. Dili ninyo nibasahon kay nga naman maigo ang inyong doktrina. Awa 19% di na manghatag ang mga tao kay naigo ang ilang doktrina. Ha? Dili kay nasuko, wala may masuko. Nanghugot tamis katarungan. Karoon niya, dugangan pa na ito, Brad Samuel. Unang Korinto 8:6, naabay nagisgot nga po nagduha. Siya roon naman lang po ni mga pastura o di makasabot at klaro ang natong ibasa. At huwag niya pong basahon nga nagisgot yun, bisan pa si Pablo, nagisgot yun siya silang pagpamatuod nga duha yun ang gisgutan sa Biblia nga ang Amahan, lain ang Amahan, lain po ang atong Ginoong Hesukristo. Sa 8:6 sa unang Korinto, inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kaigsunan gingon. Apan, alang ka na to, adunay usa lamang kadiyos ang Amahan. Nga ginikanan sa tanang mga butang. Padayon. Og nga alang kang kinsa kita nagalungtad og usa lamang ka Ginoo si Hesukristo. Pinaagi kang kinsa iga nagalungtad kita og ang tanang mga butang. Klaro ana pagtudlo lugar sa mga tinun-an ni Kristo. Sila si Apostol Pablo duha ang gipasubot nga matud pa nga alang kanato daw nga maaduna lamay usa lamang ka
mata Dios ang amahan daw nga ginikanan sa tanang o ginikanan sa tanang mga butang og kang Hesukristo pinaagi daw nga kinsa nagalungtad kita alang sa tanang mga butang. Duha man na ang gisgutan, pastor, gingon apan alang kanato adunay usa lamang ka Dios nga amahan, ha? Nga ginikanan sa tanang mga butang. Ilahos pagbasa, pastor. Og nga alang alang kang kinsa kita na naglungtad og unsa man ang og usa lamang ka Ginoo si Hesukristo pinagi kang kinsa nagalungtad kita og ang tanang mga butang. Naghisgot nga adunay usa lamang ka Dios nga mao ang amahan. Natural usa ra gud ang amahan og tang Kristo nga mao ang Ginoo. Duha kana, pastor, asa kuhaa ang inyohang pagsabot in taon sa Biblia? Maluoy in taon mo sa inyong kagalingon, mga pastor sa Juanes, mga pastor sa United Pentecostal Church, gainyo rang usahon si Jesus, baura ang amahan. Uy, in taon, wa mo kuyawi sa inyohang pagsabot, anak. Ha? Unsa man, di matingali mo halap. Nganon dili ninyo ni basahon? Kay akong usbon, ha? Maigo ang inyong doktrina, kay na doktrina mo nga si Kristo maura ang amahan o ang amahan maura si Kristo. Di ninyo nibasahon ni mga sitasa nga naman, wa na'y muhatag o 10%, wa na'y manimba sa inyong simbahan. O maniklaro ba? Ha? Kamu pong mga membro des Juanes, mga United Pentecostal Church, diha pod sa mga born again, ayaw mong totoo ninyo mga pastor, kasuldado na sila. Mauna nga ila mong bakakan sa pagtudlo, kay wa na may isuhol nga madawat. Nga? Ilang mga amo, mga tag-as ug ilong, niya'y pagtulunan nga iyas Pilipino, nga gitukod ni Master Tomas iyo inyo senior, Pinoy nga Pinoy, dinhi mo, wa mo'y pagigugma sa tung nasod. Tuay noon mo ni gugmas mga tag-as og ilong nga nagdala og mga pagtulunan nga dili mao. Ha? Kamo mga Pinoy po ng mga pastor og ministro, ay magtutuwa na yung mga founder ninyo nga tag-as og ilong. Ni ay Pilipino nga pure nga pagtulunan nga gitukod ni Master nga nagtudlo sa insaktong pagtudlo sa pagsabot sa Biblia. Ang inyong sitas, gibasa na mo. Pero kamo, di gud din ninyo basahon ni among mga sitas. Kana ka Pilipia mo manangi ko nang 1:30 inyong gisaligan na pagali inyo ha pagtuo kay nakabasa mo nga si Jesus amahan nya nakabasa pud mo nga si Hoba gitawag po og amahan inyong giusa o tanawa si Kristo maura na ang amahan kay si Kristo gitawag man og amahan naa sa Isaias 9:6 mo man aron pug lima nakasabot ka mo ana wa ra ba gyud mo makasabot mga pastora mo wa mo na mo kontraha dili ni amo pagkontra ninyo ang amo ang pag hatag o katinawan nga hustong pagsabot sa Biblia kay dili tanan nagbasa sa Biblia husto na ang pagsabot. Ha? Garon, ya. Unsa pa ang dugang pruweba? Basahon ko ang pinadayag sa iyang kapitulo 14. Ako basahon, pabor naman ako ang Biblia, giingon dinhi. Pinadayag kapitulo 14, ilista pastor, bersikulo 1 nagingon. Unya mitan-aw ako og ania karon diha sa bukid sa Sion nagtindog ang kordero, di man ana? Diha sa bukid sa Sion nagtindog ang usa ka kordero. Og uban kaniya diha sa kordero ang usa ka gatos o kapatan o 4,000 ka mga tao nga nagbaton sa iyang ngalan o sa ngalan sa iyang amahan. Timan niha, duha ang gisgutan. Nagisgot o kordero o nagisgot po o amahan. Ha? Klaro kayo na, pinadayag ang pangutana. Kaya nagisgot man si Kristo o amahan. Ikinsa ba kining kordero nga nagtindog diha ha sa bukid sa Sion? Kinsa kining kordero nga uban kaniya ang amahan? Ang kordero. Basa habad bubot panta ang Juan 1:29. Unsa may ato mabasa? Kinsa kanang kordero? Mao kana ang atong Ginoong Hesukristo. Pruweba basahon nato ang Juan 1:29.
og sa pagkasunod ng adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya mingon, tanawa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Kita muna, lahi ang amahan, lahi putong kordero. Kinsa ang kordero? Si Kristo. Kinsa ang amahan? Mabasa bas Biblia kay mingon ba pud ni mga pastor, wa may ngalan ng amahan. Pagsure mo diya pastor, unsan man mo oy tudluan man ninyo ang mga tao og di mao. Be, basa Brad Bat Samuel, naabay ngalan ng amahan, kay naarabay mga bakakon nga mga pastor, mga ministro nga, wa kuno ngalan ang amahan, wa kuno ngalan ang Dios amahan. Be, sa Biblia ba? Sa wa mo Biblia. Be, basa ko no na, naabay ngalan ng amahan. Isaias. Ani Abraham Cesar, basahon taning nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 64 versikulo 8 nga nagtugan gyud ni nga dunay ngalan ang amahan, gingon, apan karon o Hyuba, ikaw mo ang among amahan. Kami yuta nga kulunon, ikaw mo ang among magkukulon, o kaming tanan binuhat man sa imong mga kamot. Musa dunay ngalan ang amahan ba Cesar? Ang ngalan sa amahan mo nang Hyuba. Na mao ba gyud na iyang ngalan? Mao 42. Cesar, kay matulpad din ni sa 42. Edos, gi-kumpirmar gina ni Hyuba nga kanang ngalan nga Hyuba, maugyod ka na ang iyang ngalan. Ni asa 42 versikulo 8, inyong patalinghugan mga mahal na mo nga maksunan, ako mao si Hyuba, kini mao ang akong ngalan, huwag ang akong himaya. Dili na ko igatag sa uban ni ang ako mga pagdayeg sa mga linilok ng mga larawan. Okay, sa tanang Hyuba, maugyod na ang iyang ngalan sa amahan. O, kita mo na, karon kay na may ngalan ng amahan, na ba po ngalan ng anak? May basa Brad Samuel, pabo naman ni Mamad niya. Nagya po ngalan ang anak Brad Cesar, basa honta ang Mateo. Nakasulat sa Mateo 1 sa iyang kapitulo 1 versikulo 21 nga itong pagkabasahon nga mo yun na doon nagingalan ang anak nga natuman ka na sa atong Ginoong Hesukristo. Inyong batal inyong atong pagkabasahon og iganak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya imong pagangalan si Jesus kay siya mao mauman ang magaluwas sa iyang katawan gikan sa ilang mga sala. Busa si Jesus nga mao ang pangalan sa ang pangalan sa anak, anak lugar sa amahan. Kay namalas unang Juan 1:3 nga ang anak sa amahan si Kristo, ang anak sa amahan. May basa Brad Bobot, unang Juan kapitulo 1:3 na ba na ang giingon ni Samuel, basig si Samuel po nagyama-yama ra pud ni. Ah, wala ba niya niya magyama-yama me? Be, aron di ma, aron di li makuan. Wala ba magyama-yama Samuel na? Unong Juan, kapitulo, kapitulo 1 nga to sa 3. Be, atong basahon. Diba he? Unong Juan. Aron wala maglama-lama ni Brad Samuel? Kato nga diha sa sukat pa sa sinugdan, nga among nadungog, nga among nakita, pinagi sa among kogalingong mga mata, nga among nasudong o nahika, pinagi sa among mga kamot, mahitungod sa pulong nga naghatag o kinabuhi, o ang kinabuhi, gikapadayag o kami nakakita nini, o magapanghimatuo nini, o na magamantala kaninyo sa maong dayong kinabuhi, nga diha kauban sa amhan, o nga gikapadayag ka na mo. Kato nga among nakita o nadungog, among ginamantala usab kaninyo, aron ka mo sa makabaton sa pakigambitay, uban ka na mo, ug ang atong pakigambitay mo ay pakigambitay uban sa amahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo. Oh, klaro kayo na, naingalan, narabay pastor mingon, mga ministro, wa may ngalan ang amahan! Patakar man mo, unsa mawa mo kita? Ha? Wa may ngalan ang anak! Unsa ni mga pastora, oy? Wa ka mo mapas mo? Ganun din na mo makakita na yung Biblia? Mauligin nag-iingon na mo, pirmero ka ganina, dilitanan, magwawali, husto. Ha? Na ay magwawali, nga, gibutaan sa Dios. Kininga mo, ah, di yun yung mga buta. Klaro yun yung mga. Be, kung sa paidugang proiba na to, nga laing yod ang amahan, laing yod ang anak. Nag-iusan man ni sa mga wanis. Uy, noong sa mga tao ni mga wanis. Matod pa nila, Brad Samuel, dili man na wanis. Kung sa madena, walis. Ngano na walis man? Di man mao ang ilang pagsabot. Ha? Dili man kuno na wanis, walis. Walis yun. Kaya di man mao ang pagsabot nila sa Biblia. Sa pa, niya akong basahon ng Juan,
Kapitulo 1, versikulo 1, versikulo 18, unsa may ato mabasa, Bibliang Katoliko ni, nag-ingon. Wala bagayoy tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Kita mo na, ha? Wala bagkuno tayo. Gingon, wala bagyo kuno'y tao nga nakikita sa Diyos. Ang bugtong anak, kisa man ang bugtong anak, si Kristo. Ha? Unsa pa? Ang bugtong anak, nga Diyos, nga, pinangga sa iyang anak. Kita mo na, kinsa'y nagpangga. Ha? Ang amahan, kinsa'y yang ipangga ang anak. Siyaro po mo, oy. Di mo makasabot, ana, mga pastura mo. Nagahigit silang duha, brad. Yung sa aming taon, yung mga tawhanag, yung sa aming pagsabot ang Biblia in taon, ay maluoy, tamas nyo mga membro, ay daghan in taon ang nalingla, daghan in taon ang inyanta nalingla sa pagsabot. Nay-nay mga pastor, di po in taon makareklamo ang membro, kay ang mga membro, misalig man sa pastor, misalig man sa magwawali, misalig man sa mga pastor o mga ministro, kay pastor na good na, ministro na good na, taas ko nagkaalam, oy in town, purigaba, dilitanan pastor, dilitanan ministro, nga nagsultis kamatuuran. Nagbasa lagi Biblia, pero gisabot, o sinayop nga pagsabot. Yung nana nga itong nakitang payag, busa, kanang inyong prinsipyo, nga miingon mo, nga, matod pa ni Felipe, ha? Ipakita ka na mo ang amahan, kaya ka na igo na alang ka na mo. Kung sa itubag ni Kristo, ingon Kristo, dugan kung uban-uban ninyo Felipe, wabaga po kakita sa amahan. Ang nakakita ka na ko, nakakita sa amahan. Gisabot dayon sa mga pastor nga minus og pangisip nga si Kristo og ang amahan maura na kay ni sulod gud kuno ang amahan diha sa lawas ni Kristo. Sulod bitaw kay ang Dios mahimo pagtimplo. Makahimo gani siya pagsulod sa mananap. Lain ang masulod, lain ang misulod, lain ang gisudlan. Gisudlan. Sama bas among gisampol nga sample nga baso. Kamuti. Kamuti po. Oh, sige imo kamuti, Brad Samuel, unsa man imo kamuti? Gisud sa kaldero, pero wa na magpasabot nga ang kamuti nga gisud sa kaldero, nahimo na siyang kaldero. Lain ang gisulod sa kaldero nga mo ang kamuti, lain pud ang gisudlan nga mo nang kaldero. Oh, dili sabton. Oh, dili sabton nga mo na sila nga ang kamuti na himo ng kaldero. Oh. Busa, kung inguman si Kristo nga ang ama na sa sulod niya, wala magpasabot na nga usara na. Oh. Lain ang gisudlan sa iyo rana, oh. Kanalang daan nga ang amahan, ang gingo lang na ni Kristo, masabutan na ni mo nga kanang ang kanang buot ka mong kita sa amahan, ang amahan niya sa sulod na ko. Okay. Oh. Busa, lain ang may nusulod ni Kristo, ang amahan may sulod niya, pero lain po ang gisudlan nga mo sa Kristo. Duha bitaw na kung ato ginang sabutan tuno klaro. Oh, maulabit ta pero di magud lagi nila basahon ang mga sitas nato, Brad Samuel, kay ngano maygo magud ang ilang doktrina god. Kay maingon ra na mga membro, ingon ko pastor nga ang Kristo morang amahan. Nga ngayon mo malagi kibasa duha malagi na o si Jesus mito oh, dito sa langit og mingon amahan. Pasidong giangi mong anak. Oy, in taon si kaklaro ana. Na ay tuas langit ang amahan nas Kristo sa ubo niya siya rin na balik bitaw na among giingon nga wala pa mabuang si Kristo nga siya siya rapo singgit singgit siyang kaugalingon sama na itong nagtuaw siya dito sa cross. Amahan sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu o niya siya siya rapo na itugyan sa iyang espiritu. Oy Ug atong sabton bitan ning sinaptas mga pastor Brad Samuel ug mga ministro mingon. Mingon si Kristo kay namatay man lagi si Kristo. Amahan, ato gyud na inon. Anak, oh si Kristo anak man na. Anak, itugyan ko ang akong espiritu anak, diha nimo. Uy kalain ana paminawon. Pero dili para dili malain og paminawon ang atong klarohon
lahi yun ang amahan, lahi ang anak, lain ang giingnan ni Kristo, amahan sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Lahi ang itugyanan sa espiritu ni Kristo, lahi po si Kristo nga nagtugyan sa iyang espiritu, nga to siyang amahan. Pero ganyan sa pagbalik, pagsabot sa mga pastor, maura lagi na. Sa baraw, nung sa mataw na inyong utok, itanoy, mga pastora mo, usba na na ha, usba na na amol ang tambag ninyo ba, mga pastor, migo man ta. Mga ministro, may gutawa, may magkikontra ninyo. Ah, ang amo lang ba? Ngayon ninyo tuloy ang mga tawag binakak ba? Klaro-klaro lang nga ito, ah, Biblia, ang inyong gibasa, Biblia man po na magibasa. Pero ang among nasabtan, nga mo'y gitudlo sa among langiton, nga magtutulo, di ba, Master Tomas, iyuhin niyo sin, mauni ang husto nga pagsabot sa Biblia. Inyong mang gingil-aran man ninyo, nga mo'y magtutudlo. Kaya wala gay mo'y pagtuo, pero sabta lang ang amo ang mga gitudlo ninyo pinasikat sa Biblia. Kay dili mi makahibalo sa paghubad sa Biblia o wala ni gitudlo sa among langiton nga magtutudlo. Kung para ninyo ang among matutudlo, dili katuhoan, kini na lang among tinudloan kay iya manigikan man iya. Iya mani. Inyong yung makumpir, nga di ay si Master, nagsultis ka matuuran. Pero kamo, naghisgot mo nga sinugo mo ni Kristo. Unya na unsa nayabag na maligin na inyong pagsabot. Aber, kay kinsa man yung mga pastora, may una, si Kristo man good. Kining among iglesia, si Kristo man nagtukod. Ana, saba, ay Kristo. Kamuna ang gitukuran sa iglesia ni Kristo. Dilioy, nangangkon na mo, nagpalit mo sa Biblia. Inyong ipahumaom sa inyong kagalingong pagsabot aron nga kamo makalipon mo og mga membro sa pagdaghan na sa inyong membro unsa inyong baton inyong pangiyuan og 10%. Mo man aron mo naging kwarta-kwarta lang. Kwarta-kwarta lang gutagod. Mo ra man gud na may klaro kami mo sulti pagka-prangkan nga mo ay dili gani na mo lipod-lipod jud. Ha? Di gani lipod-lipod nga mo klaro-klaro gani nga mo. Ha? Mamakak ang mga pastor. Kaya nga naman, mo may tudlo po sa tag-asog ilaw, mga Amerikano. May gitudlo, nga doktrina nila. O, sunod po dayon ang Pinoy. Kaya nga no, ang Pinoy, ayo, kung makulba ng kaldero. Sunod-sunod po, kung sa isulti sa tag-asog ilaw, gabi aroy, yung katong tag-asog ilaw, gisudla itong Espiritu Satanas. Di hasta po mga pastor, mas tatanasan po mo. Ha? Kanada yung pagsabot, babiya, dilay na, ayan ni Satanas na. Nawaan man makadimaon ang inyohang prinsipyo rin noon pagtundo ng atos mga tao. Kaya nag-agad mo sa inyong leader ng taas ng ilong, daw biya gisod lang itong demonyo. Gisod lang itong daw itong espiritu. Di nayati na, patimba mo. Natakdan mo sa espiritu sa demonyo. Na inyo pong itudloan, awa po. Ha? Mo nagingon, simpeder plak together na yawa ang founder, yawa pa ang pastor o ministro, pati pa ang mga membro na yawa kayo naman, di man mo ang pagsabot. Busa, ang among advice ninyo mga pastor, ay makasuko, huwag mo yung masuko ninyo. Klaro-klaro lang nga mo ba? Klaro-klaro na nagtudos Biblia po. Kaniya mo, klaro-klaro, inyong sitas, amo ang gibasa. Narapay inyong sitas po, amo nitunan karong Domingo po. Nga maingon din ni Slabrat Samuel, di man good brad, maura maguna sa Kristo o gamahan. Nga naman, wasyaro po mo mga PBCFD, di mo ka maumusabot. Nga sa Isaiah 9:6, si Kristo gitawag ubaya o gamahan. Unya sa Isaiah 64, si Jehovah gitawag po o gamahan, maura lagi na brad. Maura lagi na. Oy, naunsan may taon mo. Ato niya ng tunan. Tunaan niya na ito karong Domingo po hon. Kaya wala naman tayo oras. Pila naman lang, 10 minutos naman lang. Muna din ha, nga, ang inyo bang pagsabot ba, wak makadimao. Dili ko mo kay si Kristo gitawag o gamahan, maura na siya si Huba. Lahi, si Kristo nga gitawag o gamahan, lahi po ng amahan, nga maong atong ginong Huba. Angay ninyo nang masabtan kay kadaghanas amo ihimplo nga gihatag niya ninyo. Ha? Unsa pa, Zacarias 3:7, Brad Samuel, on sabay ato mabasa para ato yung dugangan nga lahi gud ning amahan, lahi gud ni Kristo nga matud pa pagsabot sa mga pastor nga wa magkadimao
nga giusara nila si Jesus o si Kristo maura o si Jesus o ang Aman maura. Eh, ato pang dugangan. Zacarias, Brad Samuel, 3:60, unsa bay gingon. Yeah, but sister, basahon ning Zacarias sa iyang Kapitulo 3, versikulo 7, nga laigining amahan nga nagpadala ni Kristo ug lain pud lang kanang gipadala nga mao si Kristo niya oh. Sa bisan pa din ni sa daang tugon sa Zacarias 3:60 atong pagmatana o espada batok sa akong magbalan o magbalantay sa karnero ug batok sa tao nga akong kauban nagaingon si Huba sa mga panon samari ang magbalantay ug ang mga karnero managkatibulaag og matud pa pabalikon ko ang akong mga kamot batok sa mga magagmay busa dunay magbalantay daw sa karnero nga pagasamaran nagaingon ang Ginoong Huba. No. Ang amahan niya, si Huba mo'y naging unine. Nga na ay, magpalantay sa karniro. Magpalantay sa karniro. Nga, samaran. Samaran. Aron, atong usisahon ni. Kay si Huba may nagingon, nga na ay, magbalantay sa karniro. Ang amahan na nagsulti, na ay magbalantay sa karniro nga pagkasamaran. Nga kauban na niya ba, kauban. Kinsa ba kanang magbalantay sa karnero, Brad Bobot Pantanga Samaran? Be, nabay, gitugaan na Biblia, kinsa na ang magbalantay sa karnero ng pagkasamaran? Mateo 26:30-31. May atong basahon, Mateo 26:30-31. Ug sa nakawit sila, ug sa kawit sila ng ato sa bungtod sa mga olibo, kunya si Jesus migun kanila, karong gabi una, kamong tanan managpanibog tungod kanako. Kay nisulat kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay o magakatibulaag ang mga karniro sa panun. Sa ato ng Ginoong Kristo may katumanan niya ng pagbalantay nga kauban ni Hiyuba sa amahan. Asa ko ang pastor nga ang amahan o si Kristo o Sara. Aber, kauban man na sila. Nyati demo kahibaw sa kauban? Ha? Nga matud pa saman, kauban na nako nang magbalantay sa karnero nga samaran. Nya kinsa man ang samaran nga magbalantay sa karnero? Si Kristo. Kauban sa amahan, nabay kauban ni Sara. Unsam ni mga pastura oy, hay blaron sa tanin ni oy. Nun sa men taon mo oy. Sharon man na po. Pastilan, makaingon ta unsam ni mga utoka. Mga tawhana ni nga mga pastor, maulagin na mag-iingon. Dili ko mo nagbiblia mo, husto na mo, mga pastor, mga ministro, guban pa, nga mga magtutudlos biblia. Naghimo po na ng biblia, aron maka, 10%. Mumni klaro-klaro ba? Ang pangutana na to, naapoy. Malakbitan na to ni si Pastor Kibuloy, kay Pastor Manisya. Mateo 28:19, Brad Bobot, Brad Samuel, basa ra gud. Nga giingon pud ni Kibuloy nga kanang Mateo 28:19, dili ba na tulo? Matod pa na niya nga kana daw titulo lang kuno na sa usa ka pangalan, wala man kuno na ing nangap mga pangalan. Nga dili gyud kuno na tulo. Wa man kuno na magisgot og Trinity. Be, atong ipadayag na pamatay gamay oras. Unsa may babasa nimo Brad Samuel? Andiya, Mateo 28. Pasahon na to uning nakasulat sa mao nga basahon sa Mateo 28:19, no? Gingon, busa pag panglakaw kamus og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kalasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, uno, og sa Anak, dos, og sa Espiritu Santo. Tres, busa muna atong gingon na tulo, nunay tulo ka ngalan di agiskutan sa Biblia nga muna nga tulo ka persona na sa Dios. Oo, Amahan, Anak, og Espiritu Santo. Anak, Espiritu Santo, pero si kanang atong kanang Pastor Kibuloy, nga udili ko nuna. Oo, wala siya ni ining Trinity, Brad Cesar. Oo, kay usara ko nuna. Usara gyud ko nuna, singular, only singular gyud ko nuna ning giskutan sa maong kapitulo og bersikulo sa Mateo. Pero atong basahon, patay mat Samuel di na magbini paigo yun ni oy. Wa na magyod busa di ato na la nang ano no sa sunod Domingo pohon ini pagsabot ni Pastor Kibuloy dili in taon oy na in taon Trinity Pastor sultihan talang ka mo na diha nga kanay mong pagsabot nga dili na
tulo ka pangalan ato namang nabasa ganina version precisar basahalang na there are rabana singular rabiguna ang boat gipasabot anang 28-19 bisag partial lang nato ni isgutan precisar ba nga agig paghatag pero pabuna nimo di basahan na lang nga basaha ang English version nga kanang gisgutan nga matud pa ni Pastor Kibuloy singular gyud kuno na dili gyud kuno plural sa English version ba si Sir kana ba singular ba ang buki pasabot niya na naman na din ni po dire Brad Samuel kanang New King James version gingon ang Mateo 28:19 therefore and make disciple of all nation baptizing them the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Tulo lagi na pastor. Basig wala po ka ni tingali. Singular ba si Sir? Kahit ka nag-isbutan an? Nag-isbut mo na ko? Naglain. Lain na. Nag-isbutan. Nga kasumpay, kasunod ni anak. Kung kinsa mo nag-isbutan niya na. Amahan, anak, ug anak, ug Espiritu Santo mo siya. Dular. O, yung padre. For there are three that we record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Siya ro po si Pastor Gabole. Pero, kung ano kita oras, Pastor? Sa sunod Domingo po hon, ato po ng tubagon, Brad Samuel, ang ingon nila nga si Kristo kuno maura na ang amahan, maura na si Jehovah. Bosa, atong pasalamatan, atong lagi ito nang matutudlo, Brad Samuel, Brad Bubot Pantas, salamat Master sa panalangin niya maghatag sa imo mga tinunan o manghinaot kami Master nga unta dugang pangkalam nga maghatag diri sa imo mga tinunan. O mag-ingon na lang kita, daga salamat sa pagpatilinghog sa ato ang mga viewers o sa ato mga kaigsoonan. Atong usbon mga kaigsoonan na atay meeting karon kay sa Riverin maabot og ma. Busa dito tas Mandawi, ayaw mo dugay. Ayaw mo dugay. Busa gyanyo po nato basisar ang atong mga ubang kaigsoonan nga kung kinsa katong nakabati nga dunay sulti sila mo sayo-sayo sila og mga adlawa usab pagana aron maka serve himamat sila ni Reverend nila ni Reverend nga atong giila nga chief minister sa mga pagtulon og vice president kini ang inyong alagad si Brother Cesar Pati o bansa kong kauban. Kinisab si Brother Luciano Panta. O kinisab si Brother Samuel Mutimor Mino lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo mo nag-uban gyapon kita sa samang oras o stasyon o maayong udto ka na tong tanan.